pasahon. Tulo sa cross size. Naiko! Kay gidawat naman ninyo nga ang Ginoo si Jesucristo pag kinabuhi kamo nga hiniho sa kaniya na nakagamot o nakabarog o nga nalipon diha sa pagtuo. Sumala sa pagtuo o mapasalamatong kamo sa lumay. Ang pulong sa Dios sa kulusas sa size na gingon kay gidawat naman ninyo nga si Ginoo ang nga Ginoo si Jesucristo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya sa city nga nakagamot o nakabarog o naglikon diha sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo o mapasalamat o ay haleluya aking sunan sa last dire nagingon nga sa tanan.